Hello guys, naami diri karon sa ubos sa Panggilby Bridge. Mulaktod mi padung sa balay muuli. Kay ug moagi mi guys ano, kapoy na kayo. Hello? Oh yeah. Dire mi mulaktod guys. Di man, oh, tanaw kung yano ra kay kung paglakaw, oh. Diri mi agi karon sa Katunggan. Katunggan meron agi guys, guys. Tara laktod sa balay ba. Nahuman ni gumi og hike gyud gikan pa mi og kuan. Tanggob mga magtulo ka kilometro pagbalik mag-unom taas yun ang among na-hike yun. Yan nami shortcut ni karon diri sa Katunggan kay layo na kay dito moagi mig Gaisano diri may moagi oh kani nga dalan mo na ipadong sa Aloha Beach. Lapok ani Lapok pa magay lapok ito si Brad Roger. Lapok man. Mo na yang amo ang lugar sa una, dire may maligo, gagmay pa may mga elementarye. Dire may maligo sa una mo ni part sa Aloha. Wa pa man yuta sa una na natug ka naman nagyuta ron kay naay nagtrabaho ba. Na picture mi yan na plan niya, na pre. Okay, moagi na pud mi dire guys so sa Panggilby Bridge Junior. Nami karon re sa Panggilby Bridge Junior. Ami sa junior. Makagi. Ha? La. Guys, dami sa kuan guys sa tubod. Oh. Mangrove Nursery. Og napoy bridge ka nursery. Oh, napoy. Kuan ay mga tanom diri oh. Baligya ba kani? No. May mga mangrove diri oh. Katong mga baryo nga gusto magtanom og mga mangrove, daplig dagat. Oh, naay mga tanom diri sa mangrove. Pwede mo na nimo butang balay pero maglungag ka sa pilit tangan mo ron kay ang ibon Daghan kay diri ning mangrove. balutawon ang kuryente ba. Kisa kay makontak nato diri. Ha? Okay, moagi nami sa kuan. Panggilby Bridge Junior. Ali din. Tingnan ko nimo kay gimuan nila oh. Oh. Ali din. Okay, picture pa diri sa Panggilby Bridge Junior. Sakit taga kawa kay 6 kilometers. Okay, kung asa ni pangitaon, pangita lang yun sa Google Map ning Panggilby Bridge Junior. Ala unsa man dai ni. Sa una na pa sa imong agian sa una? Wala ay kana mag-agyanan sa una kay guys kani mo murag spillway kani adto. Oh, kini siya mo ni kini mutabok dito. Karon gibuhatan na gyud og Panggilby Bridge Junior. Dira mi ta mo agyo anong may lagkan tao. Oh. Manay Boulevard. Kuana siya J kanal. Hello guys, kanang area ha mo nay kanal gikan sa terminal. Terminal dito sa kuan Kalipay Village. Kini. Mo ni siya kuan. Kanal gwapo kayo guys no. Kaya pa mga suga-suga nga kanal na may karsada. Two lanes. Oh, sudlan ni oy. Kani mo sukod ani? Oh. Hoy, isang balay. Kana kaysa na balay. Amot si tagyan. Sa agi. Oh, di mo tanaw sa tada. Mag-view sa tada yo. Okay. Nakita ninyo ang Panggilby Bridge Junior o tuasad ang Panggilby Bridge Senior. Hello guys, nakakita na jud ko diri Panggil Bridge. Dili. Trao Panggilby Bridge Senior. Panggilby Bridge Panggilby Bridge Junior. Wala siya guys. Dire ko sa una maligo, ani.
Kay kanal man is pispan. Ya. Ligo sa una. Dili may mga eskwela, ligo ra diri. Amazing. Okay. Kaning lugar ha guys, padulong ni dito sa kuan mo na gitawag og Aloha Beach kani. Kani nga dalan lapos ni dito sa plaza sa Tubod, Pantalan og sa bisan asa. Basta maadto lang mo dito magmotor. Sa tulay po Wala dapit. budget. Wala na budget, iputol na nila kay Duha pag ikadalan oh. Sige, kalagpuson ta na dito oh. Kuan man gani siya? Kulang dia oh. kanal ni siya diri ba, kanal. Kanal ni siya giduha kalin para nindot ba ang imong pag-hike-hike. Oh, napay mga suga-suga kay. Hayag kay nagmagabi ay. Oh, tanawa. Puwerte ka nindot ning lugar ha. Aha ni pangita ah. Diri lang sa Tubod. Sa nga kanal, kanal Swiss kanal. Mo ni ang Swiss Canal oh, diri mo agi ang mga tubol. Walang purpose, hindi ka mag-boat. Di na ako matubol lang. Construction. Mega Canal. Miga kanala mo rin, mo rin kining kanala. Budget oh, 616. Oh, tanawa guys. Mo ni kanal nga miga kanal nga gikan sa Tubod. Kani ha, may No? pagawas. Kani ko ana, kanal. Ay, pagawas. Kato, dito. Kani. Kani mo ni siya padong dito. Kay gikan man ni siya dito sa terminal. Terminal. Terminal sa Terminal o kanang sa crossing sa Sa traffic bus light. Oh. Mo ni siya kanala nga gikan sa merkado. Mo ni siya kanala. ay layo. Dire. Ay, abag. Oh, mo ni siya end anehang kanal. Paminaw guys ha, kini siya kanal na dili kun madala na matawag lang ni siya boulevard pero kanal gini siya sa merkado sa Tubod. Pero tulin sang dalan. Plus pikas 4 lanes. Kani mo gwapo kay nga luti rin bang butangan og mga dagong tindahan kini ba? Mga Robinson, mga Limkit Kay, mga City Hardware. Gwapo kayo kay kuan nga gyana iskanan ba? Then dili pa kuan kayo busy. Oh, kani ang mga tindahan rin ba, mga mall ba? O kani gikan dito tong dalan oh, highway. Distansya pag yun niyo. Na may mga biyahe-biyahe rin mga kuan magabi kay hayag man ni kay lugar hagod. Pero kuya kay ba? Gitagaog dako kay pagtagad pero kuan ra ni siya kanal sa merkado. Merkado sa dito sa kuan San Antonio nga mga sapa dire na mulusot. Kani man nindot nga liguan nga kanal kay limpyo kay ni. Di ba katabi tang sa katong gantuan mo sa Manila ba to sa katong kanal ni? Nani ra kada Kada ko kay Vines. Sa Binis, oh. Mga diana o dire aning lane. Promobo ra. Ang tutuyo. Kani otro man mga ras kilo ba? Yan dihara ka. Wala tong sa ukay-ukayan dito nino. Ganay. Og naay kuan diha dakop dire ra ka moagi. Mo ba yung daghang kaliti ira mo. Nami agi sa diversion road. Ang ay dako dito, makalusot kay dito. Hmm. Pwede ra man mo ara to dalan sa mamong dira dito. Pwede mo ko dire oh. Damay dalan riyon, pwede lang nini, pwede diha, pwede dire. We so diversion yuta ni boy, dear boy, bungkal. Gikan mi sa tulay karon di naman tulay among giagian. Kasugbutan. Na ay dara abot na mis balay ay. Tao. Among balay. Abot na mi. Na may gihimong tulay-tulay sa mamang oh. No. No? Oh. Ma'am? Oh yeah. Hello, yo, good morning. Pwede mag-rin mag-agian? Bilin yung motor. Tarungon niya to ba? Ang tarungon diri ya. Hmm. Ayan, nangabit.
Ha? Kumusta ka? Ami boy anto. Ay palampasin na bubong ay. Palampasin ang bobo, muniwang na iyang lawas. Sige, mawer. Brad, mag-mower ka, Brad. Hoy! Hoy. Hoy, kapoy. Boy! Boy, pamina ra mo, boy. Boy. Ha? Pamina, mga tako anak. Lawas. Apil adung miagi, gi apil ani. Apil na dito. 100 ganit ang gihakap. Okay, niabot ra gid mi sa mong balay. Kapoy na may kay oh. Ngita. Pag kangit-ngit dire ra mi ko.